Hello, good morning mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta ka mo tanan? Naot nga naa sa kapiskay o panglawas. Karon padulong ko karon duty gikan sa among gipuy-an na building. Naami sa third floor gikan. Padulong duty guys. Kumusta ka mo tanan? At karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mga mata lang kanako. Salamat kaayo ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Good morning kaninyong tanan. Diyan ako sa gawas. Salamat kayo ha, usbon ko sa inyong pagkanunayong pagpaminaw, mga ka-listeners, mga ka-DJ. Padulong ko duty. Amping makanunay guys, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Inutil na ko. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love na ko, kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka man gid ako? Kay nurse ko nimo, ug sayop ng imong kiuna-una. Kung doon na may nag-ugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama ni mas pagpintal. Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Amyagi, nagpakita na gyud si Frex kang Lara o wa na gyud makaila si Lara sa lalaki kay nagpaka-cosmetic surgery kini. O wa sila maglangan, nagsugod na sila sa ilang mga daotang plano. Tuod man, milabay ang mga adlaw o nakumbinser gyud ni Minerva si Leonardo nga mobakasyon aron malimtan si Esmeralda. Sa gabi nga wa pa sila molarga, gisaka na og daotang tao ang ilang bahay. Ug ang ilang gwardya mo'y unang gitumba niini. Ani ang sumpay sa itong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Sir? Sir Leo? Sir? Sir? Salamat. Salamat ka na ulian ka. Ang sinahita po, ha? May tao may sulog, ibunalang ko sa ulo. Ha? Pagtawag mo, pulis. Gisa ka tagdaot ang tao. Leonardo, Angela, tumabag ka na yung sa sala? Ma, pagtawag ko, pulis. Nagkatawag ako. Unsa man may lagubo? Sir? Ang studio sa luyo, sir. Murag tuad ito gikat ang lagubo. Ako lilion. Angela, ayaw pag-atos luyo. Leonardo,
Nga nung iparog ka man. Ngit-ngit ang palibot. Naanad ako sa ngit-ngit, ma. O kinalasundan ako si Angela sa luyo. Ang ako sungkod. Itunol na ako ang akong sungkod, ma. Pero dili ka makakita. Ihatod lang ko sa pultahan paingon sa luyo, ma. O makatultol na ko paingon sa ubos. Sa akong studio. Pagdali, ma. Oo. Dali, gunit ako. Narang studio. Di lang ka mupadula. Magpahibi lang panipunuan sa mangga. Oh. Sika sa flashlight ka na nagpaso-paso suod sa studio. Ingon mo sa doon na kinikipangita. Sa magkayang kibukay sa suod. Mupadul ako. At ko sa bintana sa liyo. Doon na sige panghinbuhat ka mga butang sa suod. Murag doon lang ako sa studio. Oh, may nabuak. May gipangbuak, dili layo din sa kunay matangan. Oh, ay. Maklaro na kita kung kamay ang kalihukan sa suod. May giukay ang tao. Kung sa kanyang gipangita din sa suwed. Kung sa may kubuhat na niya. Kung sa magitkahan ng iyang gipangita. Diyos ko. Oh, ano ba to? Murag tigog ni Sir Leo. Oh, may siga sa flashlight na giwara-wara sa ibaba. Oh, murag si Sir Leo ang gilayog. Sir Leo! Buhay sa Sir Leo! Sir Leo! Sir Leo! Sir, okay lang ka, sir? Sir, may samad ka? Naunsa ka, Sir Leo? Kungo. Ni ana mga pulis, sir. Maayong tagpasugatan nila ang mga kawatan. Leonardo? Ma'am Minerva, nana mga pulis. Ma'am, may samad si Sir Leo. Yung kinala madata siya sa ospital. Unsa? May nadunggaban ka? Lalaki? Wisit! Di ba giingnan taman ka nga dili mo manakit sa mga tao dito? Wisit! Unsa man? Nakuha ninyong akong ipakuha nga painting? Unsa? Shit! Magkita ta karon dayon. Salamat. Salamat kay dili kaayo lawom ang samad sa kilid nimo, Sir Leo. Leo, anak. Pasalamat ta sa Ginoo nga luwas sa usab silanto ang atong gwardiya. Kinsa makatong mga tawhana. Mupauli ko karon, sir. Akong susihon ang mga butang sa bahay. Magapauli naman tingali ko. Dili ka pa mahimo mo pauli, Leonardo. Paabuton pa nimo ang CT scan. Angela, pagkamping. Oh, Sir Leo. Kining studio ra kitag ilang gibungka kog maayo. Hala, oy, naunsa maning mga butang din in town, mura manig giag-ag bagyo. May gipangita ang maong tao dinhi kagabi ng ating. Unsa? Pero unsa man sa kailang gipangita, day? Kinahanglang atong ihapdik ang mga butang dinhi aron mahibaw ta kung unsa ilang gipangita ng
Hala, sige. Ay, ang mga pintal in town nangayabo. Sugdan ta na ang paglimpyo ining studio ng ating. Hain naman akong kasapot. Ganihara man ko din sa eskina. Wa pa ang motor nga may labay. May motor nang nagpadong. May canvas yung gibigay. Miss Lara. Mo na ba ka na ang canvas? Yes, ma'am. Yeah. Sige. Salamat, ma'am. Kinahanglan makabiyak ako din eh. Ay, naanaday. Arang-arang na gitong tanawon ng studio. Pero ang mga pintal taon pagkalisod na ng tangtangon sa bongbong. Sila yung naglabay anak ng ating sa katapusan niyang pagsuod dinhi. Unsa? Sige. Di na problema na ako kung mao. Oo, nang. Ato na lang pangitaon ang mga butang nga posibleng gikuha sa kawatan ng ating. Pero unsa man sa iyang makuha din hiday, nga mga gamit raman na sa pintor ang niya din he. Mo sa gid nakapahibuong nako. Nganong man siya mulahos sa mga kwarto sa dakong bay? Nganong dili man sila paingon? Bitaw no? Makapalibog. Unya, unsa may atong buhaton iniron? Atong siksikon ang tanang suok ining studio nang basin ko dunay tinaguan si Sir Leo nga gustong kuhaon sa mga kawatan. Ug nganong nahibaw man sab siya nga niya din hitaguin ni Dong Leo ang maong butang. Mao sa gid na ang makapalibog. Unsa may naa ining studio nga nakapainteres sa maong kawatan? Ni anagit sa akong kamot ang pinintal ni Leo. Pero giputos kining maayo. Ako ba kaning ablihan no? Si Frex. Hello, Frex. Kumusta na? Niya na sa kumakamot ang pinintal nga posibleng mauni ang The Crying Lady. Og ako na ning ablihan aron pagsiguro nga maobagid kini ang nakuha sa tong gisugo. Ayaw nagabli. Gusto kong ako ang maoblihan ng maong pinintal. Mao ba? Anya mo kasbay? Oh, wala ako karon na yun. Sige. Magpaabot ko nimo. Pero ayaw dyan nagabli ha. Ayaw tanawang maong pinintal. O lagi, sige na. Ari na karon dayon sa bay. Ay, pastilan, Leo. Nga may gawas ka man dayon sa ospital. Kinahanglan masusin na to ang bahay, ma. Pasalamat na lang ta nga wa sila musul sa dagumpay. Ug dito ra sila sa studio mulahos. Wala nakapahibong na ako, ma. Kung nganong dito sila mulaw sa studio. Ha? Kung kawatan sila, nga pagpanulis gid ang tuyo, adto sila mulaw sa atong mga kwarto. Kita ang ilang tulison. Kita ang ilang pugson sa pagpagawa sa atong kwarta. Pero, makapahibong yun ang ilang paglaho sa studio. Kinahanglan nga ato gini masusi, ma. Wa man ginawa dinhi. Bitaw day. Napsay naman natong tanang butang din siyang studio. Wa man sab nay cabinet ang studio. Pulos naman ang mga lamisa sa pintal, canvas ug mga brush. Ay, Pero nakahinumdum ko kabi inang. o sa may mong nahinumduman? Ang lalaki nga misud dinhi may gibit-bit na sa dihang miduol ni namo nga nagkarambula sa ibabaw nga dan. Ha? O sa may kibit-bit? Puti. Puti ang nakita ko nga iyang gibit-bit. Naigo man ni sa gamay nga suga sa pusti sa gawas. Hala, unsa man ka to? Dako nang murag. Iingon anak ka dako nga canvas. Unsa? Canvas? Unang, murag canvas.
O, niya na ta sa bahay, Leonardo. Ma, mulahos ko suloyo sa akong studio. Unsa? Unsa man di ka lang mo pahuway? Naa naman si Angela nga nag-una. Ma, please. Gusto ko mulahos sa studio. Sige. Makapahibong yun ang nahitabo gabiin ng atinga. Angela? Niya na sila si Sir Leo o si Mami Nerva ng ating. Sir? Sir Leo, Angela? nganong niamang ka? Lapas pa ng samad ni mo. Unsay nahitabo din sa studio? Gibungkag ang mga butang, sir. Dunay gipangita ang tao nga miso dinhi. Pero, nganong din siya mangita? Ug unsa man kani mga butanga? Sir Leo, nakita ko ang dagabi sa kawatan sa dihang miduol sa atos ibabaw. Mura siya nagdag-canvas. Unsa? Canvas sa pinintal? Oh, sir. Murag canvas gyud sa pinintal ang iyang da. May nawa ba sa ko mga pinintal din sa sod? Ang katapusan kong gibuhat, ang gilabay na ko pinintal nga canvas. Naara man ang canvas, sir. Wa ba kay gibutang nga mahalong mga butang din sa studio, Leonardo? Wa man. Pero unsa? Hinumdumi ko no. Kung doon na ka ba'y bililong butang nga gibilin din Canvas ang nakita ko nga gibitbit sa kawatan, ma'am. may gikuha siyang pinintal. Ha? Pero, usa naman lang ka canvas nga may pintal ang nahabilin din ni sir, di ba? Ma, nangating, lakaw na mo. Susihasab ninyo ang bahay. Basin og doon na siya gikuha dito dayon ng yang ani din ni sa luyo. Oo, anak. Ating dali na. Ma'am. Hain naman ni si Frex. Kaabliho na kakuha ng giputos nga pinintal. Mao na gyud kaan ang crying lady nga gustong makuha ni Frex. Ngano gid ka nga gitaguan man ni Leo? Oh. Lara? Yan na si Frex. Makita na gyud ako kung unsa ning pinintal nga the crying lady. Sir Leo, wa man ko ka magtingog diha, sir. Angela, tuwa na ba sa taas sila si Mama? Tuwa na, sir. May ipasusi ko nimo. Unsa man na, Sir Leo? Nahinumdum ka ba sa gipataguan ko nimong pinintal sa kisame? Ha? Oo. Dito man sa... Sir Leo? Angela? Naukap ang palit sa kisame nga gibutangan ko sa pinintal, sir. Unsa? Sige, susiha ang kisame. Tanawa kung naapa ba ang pinintal nga gipataguan ako nimo diha. Oo, sir. Pagamping lang, nga dili ka mahagbong sa lamesa nga imong tungtungan. Haba? Oo, sir. Frex, nasa ka ba? Ngano gitutukan man lang na nimong canvas nga giputos, ha? Nganong may agik ika? Ha, Frex? Nalipay lang ko, Lara. Nga naa na dyan sa akong atubangan ang the crying lady ni Lina. Sige na. Ablihin na. Kay naintriga sab ko anang maong pinintal da. Kinahanglang maklaro na dyan ako kung kinsa ka ng babae nga nagilak nga iyang gipintal. Angela, pagamping. Basig mahagbong ka na ng lamesa. Sir Leo? Oh, unsa na? Napabadiha ang the crying lady? Wa na diri ang imong pinintal nga gitaguan, sir. Unsa? Kung mao ka na, ang maong pinintal ang tuyo sa mong kawatan. Pero ano man? O kinsa man ang laing mainteres sa maong pinintal, sir? Frex, ayaw ko pahinamak maayo. Kuhain na ka na sa putos ang pinintal.
Oh, Lara. Nana, nanang pinintal. The crying lady. Mailhan ka. Nana ang... Oh, siya? Siya? And the crying lady? Rex, parihas patag nakita sa pinintal. Si Angela kini. Gusto ka? Diba? Oh, bisa kong saon akong tanaw. Si Angela kini niya sa pinintal. Og maong dili ibaligya ni Leonardo ka ng maong pinintal. Tungod kay daan na day silang kaila ni Angela. Og giluiban ko ni Leo, Rex. Lara, una kang gibudian ni Leo. Kana ang nakita ko. Giilad lang day ko nilang duha. Kitang tanan, giilad ta nila. Oo, Lara. Kalma lang, kalma. Unsay kalma? Dili ba mo kalma ko, Rex? Guilty ko sa kong gibuhat nga pagbudhi ni Leo, pero di ay siya. Una siyang nibudhi na ko. Silang duha ni Angela. Leche! Leche! Oo, Lara! Ayaw kayo nagtingan ng pinintal, Leo. Dako ng kwarta. Pasag di ko. Maudi ang labanan gid niya si Angela kay uyab na tingali niya sa wa pa siya mabuta. Gusto ka? Gipintal ka ni Leo sa diyang makakita pa siya. Sa dayo na niyang kabuta. Wisit! Ug maong uga na kaayo si Leo nako. Tungod kang Angela. Bingo! Gusto ka, Lara. Kaya na di kong gibudhian ni Leonardo. Panuway! Panuway ka, Angela! Kanaog na diya, Angela. Ako na siguroon kung wa pa pasok sa suok sa kisabiyang imong pinintal, Sir Leo. Wala na diya. Ha? Kanaog na diya sa lamisa. Wala diya ang pinintal. Ang nakita mong canvas nga gibit-bit sa kawatan. O na kining akong the crying lady. Ug ang kawatan nga miso din usara ang tumong. Unsa man, sir? Ang pagkawat ra sa akong pinintal. Ano man? Dili ko makadawat nga dugay na di kong gibudhian nila ni Angela ug Leonardo, Rex. Kalma lang. Kalma. Ayaw kalimot. Nga dakong krimen ang atong gibuhat sa pagkawat nimong pinintal. Pusa, dili mo mahimong sudyaan sa Leo bahin sa pinintal. Nagipakawat na to. Unsa? Mao ka nang ibutang si mong nahon, Lara. Dili mahimo nga may mahibaw nga niya na to ang the crying lady. Nakasabot ka. Mapriso ka kung may tabo na. Ayaw kalimot. Napatay na ko alang sa upan. Pusa, ikaw jud ang anuukan sa tanan. Kung may baw sila nga nian nimong pinintal. Wisit! Lara, relax. Unsaon man ako sa pag-relax, ha? Nga nagbukal man nga akong dugo. Maayo kayong artistang wisit ka, Angela. Maudi ay, nga dili gyud siya mabiya ni Leo kay uyab di ay sila. Usa lang katawo mi pakitag interes sa maong pinintal, Angela. Kinsa man, sir? Si Frex. Unsa? Pero, posibleng patay na si Frex, Sir Leo. Pero si Frex lang ang nahibaw bahin sa maong pinintal. Angela, kinahanglan mag-ambig ta. Nahibaw ko. Nga dili gyud 100% nga sigurado tang patay na si Frex. Tungod kay way patay ng lawas na na-recover. Milabad ang akong uwan sila. Maayo tingali mo pa huway ka una, Sir Leo.
Unsa saon ako amang akong kaugalingon, Frex. Di na ako matawat nga dugay na kong ibutian ni Leo ug Angela. Lara, relax. Makabawas na kanila. Saan na ni mo na ako, ha? Ayaw yun nagkalimti. Oo, lagi. Karon, nga di na ko nila mailan. Hanayon ko nagmaayo ang pagbalik ko sa kinabuhi ni Leonardo ug Angela. O kinahanglang kuhaon mo si Angela sa kinabuhi ni Leonardo. Siyempre. Abi mo, na-challenge sa ko anang Angela. Sa tarang babae nga miabot sa akong kinabuhi, siya pa ang nakahimo sa pagbalibad nako. Kahilason siya. Mura siya si Kinsa. Nahibaw na takon nga no. Si Leonardo. Uyab sila ni Leonardo. Pero, di lang makahimo si Leo sa pagpapastayon ni mo siyang kinabuhi. Tungod kay nahibaw siya, nga buang sabka kumasuko. Gusto ka? Ugma, mupakita na kong palik ni Leonardo. Unsa? Gusto kong makakita sa mga mabudhion. Sir, iigat na. Pahuway na. Leonardo, wa may nawa din sa sud sa bahay. Okay, ma. Nasuta na pa ninyo kung unsay nawa sa studio? O, ma. Ang tinaguan ko pinintal ang nawa. Ha? Imong pinintal ang gikawat? O, ma. Ang The Crying Lady. Ug nganong sa tanang butang ang imong pinintal man gyud ang gikuha? Posible nga, nagtuo siya nga importante kaayo ni kay gitaguan ko dik maayo. Husto si Angela, ma. Gitaguan ako sa kisami ang maong pinintal. O, nadumduman kiniskotan. Tutukir kung maayong pinintal nga The Crying Lady, Lara. Ganihan akong tinutok, anak. Ug misamot ka klaro ang naong ni Angela sa maong painting. Ang background ang gusto ko nga tutukan ni Mugmayo. Ang background? Tarawa. Dagat ka nang makita to sa layo, di ba? Ug doon na istatuha, di ba? Istatwa tuod ka na. Mura mag-familiar na ko ka ng maong istatwa. Istatuha ka na ni MacArthur. Nakatimaan ako anang dapita. Sa talisay ka na. Ay, pastilan. Dili tuod katuhuan nga ang imo ring pinintal ang interes sa maong kawatan. Mao ka na, ma. Sige, ma. Biyaya na lamit din, eh. Palihog lang lagog atiman ni Lando sa ospital. Oh, Leonardo. Ato na mo siya ni ating. Sir Leo, mugawas na ko ha. Ayaw na, Angela. May lain kang isugo, Sir Leo? Unsay huna-huna mo nga huna-huna sa mga kawatan, Angela? Montong akong gisulti kanina, sir. Posible nga nasigpatan sa kawatan ang kisami ug iyan ning gituslok. Ug sa pagkakita nga maukabra ni, nagahuna-huna siya nga posibleng dunay mga butang nga gitaguan didto. Gusto. Pero, ang nakapalibog na ako, kung anong gidaman niya ang pinintal. Ha? Sir Leo, mahimong mangutana? Oh, unsa man na, Angela? Unsa man gid ang maong pinintal? Oo, nganong kitawag manimog? Nganong kitawag nimo sa ngan nga The Crying Lady? Tungod kay naghilak siya. Kinsa ang naghilag? Ang babae nga, sa unang pagkakita ko pa lang, naluoy na ko. Ug akong nagustuhan.
og akong gipangandoy sa hilom. Kinsa ang maong babae, Sir Leo? Wa ko makaila. Unsa? Nakagusto ka og babae nga wa ka makaila? Mangigala dapiton ko kamo sa pagpamati sa laing sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama.